of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Ang Ginoo akong kusog, iya akong giangkat ngadto sa kagawasan. Iya akong giluwas, kay nahigugma man siya kanato. Mga igsoon ko din ni Kristo, maayong buntag kaning tanan. Napasalamaton kita sa Ginoo, nga niya nasa kita ini karong Domingo ha. Makikambit sa buhing pulong sa Dios. Sa mga basahon nga gilapid karong ikawalo nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Uban diha sa atong mga pagpamalangin. Usama kaigsunan ko sa kahigayunan nga niya kanato, atong pagdayo pasalamat ngadto sa Dios. Ug sa usa-usa kanato, yan usab kita makahigayon pagpaminaway dinhi sa kahanginan, ini atong programa sa kahanginan, ang Himaya sa Dios. Nagipasuddahan ug giabaga sa Missionary Brothers of Perpetual Help uban sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA. Nga diin gihatagan og kinabuhi ining atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Sa kanadnunay madasigon kita nga diin makig-uban sa usag-usa uban sa atong gawas nun o kadasig diya sa pagpaminaw sa mga buhing pulong sa Dios na mag-aagag kanato ngadto kaniyaw sa atong sikataho uban sa atong pagpuyo sa Kristohanong nga mithi, dala ang tagsatagsa nato kapag tuo sa Dios o paghigugma sa atong isikataho isip katawhan sa Dios. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diya sa imong kalinaw. O gatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diya sa kagawasan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kaigsunan ko diyan ni Kristo uban ug sa ngalan sa atong Bishop Overseer sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, kang Bishop Stephen Grinke, uban ni Deacon Jaime Baril, ug sa tanang mga kaparihan kaobispuhan nga dinadlangkog sa gawas sa nasulod sa Pilipinas. Sa ngalan sa atong pagtuo kaniyong tanan, makaigsunan ko din ni Kristo, maayong buntag ug malipayon nga Domingo, sulod ni ikawalong Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Ug niining magtutua atong paminawon ang mga pagbasa nga isaysay niining kagayunan nato sa ikawalong nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Ang unang pagbasa
Kinutlo gikan sa basahon ni Sira. Ang pagpanulti sa usa ka tawo magpakita sa iyang mga kalapasan. Sama kini sa usa ka salaan na maglain sa hugaw. Ang imong paagi sa pagpanghuna-una magapakita sa imong kinaiya. Maingon nga sa walay duha-duha ang usa ka pagbahan magpakita sa mga depekto diya sa mga kulong nga gipagba. Makaila ikaw unsa kaayo ang usa ka kahoy nga galam pinaagi sa bunga na ihatag niini. Ug makaila ikaw sa mga gibati sa usa ka tawo pinaagi sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon nga panghuna-una. Ayaw gayud dayga bisan kinsang tao sa dili pa nimo hidunggan nga siya musulti. Mao kana ang matuod nga prueba. Mangigsoon ko din ni Kristo ang ulong sa Ginoo. Salmo responsorial. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsanyaw sa imong kaluoy sa kadlaw o sa imong kamatilud-anon sa tibuok nga gabi. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmer, ingog sidro sa Libano mutubo siya. Sila nga gitanom diya sa balay sa Ginoo, mulambo diya sa hawanan sa aton Dios. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon, makusgan ug malig-on sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo, ang akong bato diya kaniya walay kasaypanan. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kung ang madunot masuluban na sa dili madunot, o kung ang mamatay masuluban na sa dili mamatay, matuman ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag ang kamatayon ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon magikan sa sala, ug ang gahom sa sala naggikan sa bala. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong
Ginoong Hesus Kristo. Busa mga minahal kung kaigsuonan, barug kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang iyang pag-alagad dili gayud makaw. Mga igsoon ko diya ni Kristo, ang walaang pulong sa Ginoo. Atong paminawon karon ang santos nga ebanghelyo karong Domingo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus naanad sa pagsulti sa iyang mga tinun-an pinaagi sa mga sambingan. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isigkataw, apan wala mo tagda ang truso diya sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isigkataw, ambi ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isigkataw. Ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag, walay pulos nga buong. Niyang masakiton nga kahoy, mamungag maayong buong. Ang tagsa-tagsa kakahoy, maila sa iyang bunga. Dili ka makapuog igos gikan sa samping, ni ubos gikan, ni ubas gikan sa kadayag. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangingilad nga butang sa iyang kasing-kasing.
Kay kung unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mausab ang iyang isulti. Mga igsuong kudiha ni Kristo, ang maayong balita sa atong kaluwasan. Maigsuon ko din ni Kristo, di lang dugay atong nadungog ang atong santos nga ebanghelyo nga nagsaysay bahin sa kinayahan sa tao ug sa ingon usab paglantaw sa mga kahigayunan nga ania kanato isip gasa sa Dios tungod og alang sa iyang ngalan ug sa atong pagtuo nagibarugan sumala diha sa atong pagpuyo isip mga anak ug katawhan sa Dios. Busa niining nga magutlo atong aghaton ang atong kaugalingon sa pagpamina, pagpamalandong aron sa ingon magiyahan kita sa atong paghuna-una ug pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Niini atong pagtinambitay karon adunay duha ka mga puntos na din atong maunahuna ug mabati isip makatabang diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang una nga punto mga kaigsuonan ko na diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi, importante gayo di ay ang pag-aninaw, pagsuhig sa atong kaugalingon. Nga diin unta ang atong kaugalingon madasig ug makaambot sa paghatag og bili diya sa pagtukik, pag-aninaw sa atong kinabuhi ngadto sa atong isikataw ug mismo sa Ginoong Dios nga atong manunobos. Busa atong pamalandungan ang unang nga punto mao ang pag-anina, pagsuhid, pagsusi sa atong Kristohanon na kinabuhi. Ang ikaduha nga punto mga kaigsuonan na diin atong makita na diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi anaa ang paghatag og bili sa mga kinaiyahan na ania kanato. The call to give importance of the kind of characteristics and giftedness that we have before the Lord. Usa kapaghatag sa kaugalingon sa pag-anina usa sa kasamtangan nga gasa sa atong kinabuhi. Na diin magawlagway sa atong mga pamatasan. Busa mga kaigsuonan ko, kini nga mga duha ka puntos, mao kini ang magadasig kanato. Diya sa hinay-hinay nga pagpuyo sa atong Kristohano kinabuhi ngadto sa Dios ug sa atong isikataw. Mao nang ang una nga punto atong madungog nga diin ang hagit sa pag-aninaw sa kaugalingon maanaa kanato. Busa si Jesus na anad na sa pagsulti sa iyang mga tinun-an pinaagi sa mga sambingan. Ang buta dili makaagat sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo.
apan kunang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong sikatawo, apan wala mo tagda ang truso diya sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isikatawo, ambi ako'y pakuhaa sa imong puling na wala ka man gani makita sa truso na anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso na anaa sa imong mata aron makita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isikatawo. Muna kung atong ganuyon ang atong mauna-una o pagpati, santo kini sa atong pagpamalandong diya sa pag-aninaw sa kaugalingon. Una importante sa atong kinabuhi ang pagsuhid, pag-aninaw sa atong kaugalingon. Sa unsa ba ang atong nahimo sa atong kaugalingon ngadto sa atong isikatawo atubangan sa Dios. Busa mas importante ang pagsuhid nato sa atong kaugalingon. Labi na nga din kita makaamgo uban diya sa atong pagsuhid. Kung naunsa na ang atong pagpakig-ambit sa atong kaugalingon diya sa pamilya o sa atong simbahan o mismo sa katilingban, nga din ato bang napunda ang gugma sa Dios o gugma ngadto sa atong isikatawo. Nahigo ba na may gugmaon o malulug-on ang usa ka amahan ngadto sa iyang asawa uban sa pamilya? Nahimo ba nga maayo ang kinabuhi sa usa ka anak ngadto sa iyang ginikanan ug mismo sa iyang kagalaan ug isikatawo? Ug diha sa atong pagpanglagad, ato bang nakita ang dili sa paghatag sa serbisyo ngadto sa uban, sumala sa kabubuton sa Dios ug gilagda diya sa atong kagahuman, diya sa atong katilingban na mao'y angay natong buhaton sa atong Kristohanon na kinabuhi. Busa uban ni ini nga mga pagsuhid, atong mahunahuna ang atong pamilya, ang atong kagalaan, ang atong simbahan, ug mismo ang atong nasod ug katilingban. Sa ingon unsay atong mahimong ini diya sa pagpakaila sa bunga, sa gugma, kaluoy, pasaylo, na magahatod sa kalambuan diya sa atong kinabuhi ug mismo diya sa katilingban. Busa magkakat-unta kita sa paghatag og bilin sa kahulugan sa pagsuhid sa kaugalingon aron makita nato ug mapuy-an ang Kristohanon nga mithi nga diin gilatin sa atong pagkasumusunod sa Dios ug sa ngalan sa atong Ginoo. Ang ikaduha nga punto makaigsunan ko nga diin ang atong kinabuhi ana usab pagtan-aw sa mga kakayahan o kaantiguhan o kinaiyahan sa atong kinabuhi. Isip o sa katawo, aduna kitay gabayan diha sa atong pagkinabuhi. Isip o sa Kristiyano na naging nga diin nagatuo sa Dios ug nagamahal sa simbahan pinaagi sa iyang isigkatawo. Muna ang atong ibanghilyo nagkanayon, ang kahoy nga walay sakit dili mamungag walay pulos nga bunga. Diyang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy na ilang sa iyang bunga, dili ka makapuog igos gikan sa sampingan, ni ubas gikan sa kadyapa.
Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga bunga na naa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad ng mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang anak sa kasing-kasing tao, mausab ang iyang isorte. Busa mga kaigsuonan ko, importante usab ang pagsuhid ug paglantaw diya sa atong kagkinayahan. Kung giunsa nako pagbuhat sa lihuso nga pamaagi, ang gasa nako sa akong pagpanan-aw, sa akong pagpandungog, sa akong pagpanulti, panghuna-huna, diha sa akong kaugalingon. Ang natural nga kinayahan na anaa kanato, yano lang kini apan mao kini makapuhat ug makalumpag sa atong pagkatawhanon diya sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Busa pinaagi ni ini atong masuhid kung giunsa nato pagdawat ang atong naturalidad, kung giunsa nato pagpaambit ang gasa sa atong kaugalingon sa kinayahan. Ang kinayahan sa gugma nga niya kanato. Ang kinayahan sa maayong gawi ngadto sa uban. Ang kinayahan sa pagpasaylo ug kayusahan nga diin magahatag kanato sa himpit ng kalambuan. Busa pinaagi ni ini ato kini na mapuy-an base sa atong pagtuo ug makahinumdum unta kita na diin diha sa atong kinabuhi aduna kitay kapasidad uban sa atong kinayahan nga anaa sa atong kinabuhi nakabalo kita mahigugma, kabalo kita maluoy, kabalo kita mapasaylo, o kabalo kita mubuhat o mupanday sa usa ka kahiusahan o kalampusan sa kinabuhi, dala ang kalinaw. O kining tanan ato mapaambit o mapuy-an sulod sa pamilya, katilingban o sa simbahan. O ginaot paunta nga diya sa atong kinabuhi, atong mapuy-an sa mapadayunon na pamaagi ng pag-usisa, pagsuhid sa atong kagalingon ug ang pagtan-aw, pagsuhid usab sa atong kinayahan, isip usa ka tawo nga nagatuo ug gihulagway sa usa ka Dios diya sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan ko din ni Kristo na pupos na ang atong panahon nining atong programa sa kahanginan ang himaya sa Dios. Ug tuguti ako sa pagpasalamat kaninyo sa ngalan sa Holy Catholic Church uban ni Bishop Stephen Grinke, Deacon Jaime Barili o pinangusab ng sikat nga estasyon sa radyo uban sa Missionary Brothers sa Perpetual Help. Kaniyong tanan makaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat. Dalaygon ug himaya sa Dios. Mag-ampo kita. O Diyos sa kaluwasan, kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdalaunta kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dalaygon ug himaya sa Dios. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Our town, our radio, Radyo Natin. Hi, is this